salamat Ginoo ni nga kagabiyo, nagpasalamat kami niya kanimo sa panaugan sa sa kabulatan. Salamat Ginoo sa safety, protection kabot kami diri nga napit nga walay mapulian. Salamat Ginoo sa inyong pagban, salamat sa Ginoo sa inyong pasyaw kaluoy sa sa kinabuhi mo Ginoo. Salamat karong nga gabi sa Panginoon sa karong adlaw ikaw nagdugang sa atong kaibigan sa kaya adli ikaw Ginoo magpanalangin sa kanya bata nga Ginoo ikaw magpatutong sa iya ako sa Ginoo sa imong pagbuton ako sa Ginoo nga mga lagad ya kanimo Ginoo ba sa pamilya mas na pastor sa kaya bless sa pamilya kayo kalipay kalinaw bisan pa ikaw magpatubay sa mga panginoon sa mga naugan bisa sa karon ikaw gud kasi sa amo sa mga buhaton karon sa baligo ikaw gud kauban sa Ginoo kauban sa pasalamat pagkaon among pagapitan kalagong sa mga fiskal panglawas kami mga bisyon kanina sa baskog magamit ang Ginoo sa mga pagkinabuhi ng Ginoo sa duha kami sa maklapasan kailangan kami na pasalamatan in Jesus name amen. Amen. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday, Happy Lord, God bless you. May the Lord God bless you. May the Lord God, may the Lord God, may the Lord God bless you. Uyop, uyop. Wow!